Maayong adlaw sa tanan, ani anaw sa bako mo padayon sa pagpaambit og laing kahibalo para sa mga kabataan sa grade 1 ug pagtabang sa mga learning facilitators o tagagiya sa pagpasabot sa maong leksyon. Una nato sugdan palihog sa pag-like, share, og subscribe og click the notification bell aron mahimo ikaw updated sa mga bagong videos nga i-upload dinhi sa YouTube channel Teacher Friendly. Karon mga bata, inyong hinganlan ang hulagway. Una nato pagasugdan pagbasa ang maong sugilanon. Sakto, talong. Sakto, tinidor. Sakto, takuri. Sakto, tasa. Sakto, tatay. Sakto, tubig. Karon mga bata, akong ipaambit kaninyo ang sugilanon nga naguluhan si Tatay Tito og Tuto nga gisulat ni Arcely G. Kaibigan o gihulagway kini ang mga hulagway kinuha lamang sa Google. Si Tatay Tito og Tuto. Usa ka adlaw, si Tatay Tito og Tuto niadto sa ilang umahan aron manguha og mga talong. Nagdala sila og duha ka tinidor, usa ka takuri, duha ka tasa, ug tubig. Malipayon sila Tatay Tito og Tuto sa umahan. Karon mga bata, atong ipadayon ang buluhaton. Ang unang buluhaton. Ilha ang parte sa libro, ikunik ang star ngadto sa star sa libro. Una, uluhan sa libro. Sakto, ang uluhan sa libro si Tatay Tito og Tuto. Ang nagsulat sa maong libro o sugilanon. Sakto. Ang nagsulat sa maong sugilanon si Arcely G. Kaibigan. Ikatulo, naghulagway. Sakto. Ang naghulagway sa maong sugilanon dinhi makita. So ang mga hulagway kinuha sa Google. Ikaupat, ang cover or atubangan. Ang cover, atubangan nga cover or puto sa maong libro. Sakto, mao kini ang atubangan nga puto sa maong libro. Ikalima, unod sa sugilanon. Sakto, mao kini ang unod sa sugilanon nga akong gipaambit kaninyo. Very good. Karon mga bata, atong ipadayon ang buluhaton ikaduha. Tubaga ang pangutana, pilia sa pilianan ang saktong tubag. Kung adunay daghang posibleng tubag, isulti ang mga posibleng tubag. Una, unsa ang uluhan sa sugilanon? Sakto, ang uluhan sa sugilanon si Tatay Tito og Tuto. Ikaduha, kinsa ang mga tawo nga naapil sa sugilanon? Sakto. Ang mga tawo nga naapil sa sugilanon si Tatay Tito og Tuto. Ikatulo, unang nahitabo ang sugilanon. Sa balay, sa umahan, sa parke. Sa umahan, sakto. Kinsa ang tatay ni Tuto? Tito,
Toto, Mara. Sakto, Tito. Kinsa man si Tuto? Anak ni Tatay Tuto? Anak ni Tatay Tito? Anak ni Mama Mara? Sakto, anak ni Tatay Tito. Ikaunom, unsa man ang gidala nila sa umahan? Tinidor? Sakto. Sakto, takuri. Sakto, tasa. Sakto, tubig. Ikapito, unsa man ang ilang gibati sa umahan? Malipayon, masulubon, masukanon. Sakto, malipayon sila sa umahan. Kinsa ang nagsulti sa maong sugilanon? Ang nagsulat nga si Arceli Kaibigan, Tatay Tito, Tuto. Sakto, ang nagsulti sa maong sugilanon mao ang nagsulat nga si Arceli J. Kaibigan. Very good. Karon mga bata, atong ipadayon ang buluhaton ikatulo. Isulti ang mga hulagway ug basaha ang pulong kauban sa imong ginikanan. Sakto, talong, talong. Sakto, tinidor, tinidor. Sakto, takuri, takuri. Sakto, tatay, tatay. Sakto, tubig, tubig. Sakto, tasa, tasa. Very good. Karon mga bata, atong ipadayon ang buluhaton ikaupat. Isunod ang mga panghitabo sa saktong pagkasunod-sunod base sa sugilanon nga nabasa. Isulat ang usa, duha, tulo. Usa kung unang nahitabo, duha kung ikaduhang nahitabo, tulo kung ikatulong nahitabo. Okay, akong basahon. Usa ka adlaw si Tatay Tito ug Toto niadto sa umahan aron manguha og mga talong. Malipayon sila si Tatay Tito ug Tuto sa umahan. Nagdala sila og duha ka tinidor, usa ka takuri, duha ka tasa ug tubig. Sakto. Ang unang nahitabo, usa ka adlaw si Tatay Tito ug Toto niadto sa ilang umahan aron manguha og mga talong. Ikaduha. Sakto. Ang ikaduhang nahitabo, nagdala sila og duha ka tinidor, usa ka takuri, duha ka tasa ug usa og tubig. Ikatulo. Sakto, malipayon ang ikatulo, malipayon sila Tatay Tito ug Tuto sa umahan. Very good. Karon mga bata, mao kini ang mga competencies nga atong nakuha karon o atong na-apply o nahatag karon ning maong leksyon. Ug mauusab kini ang mga gipanghuaan nga mga hulagway dito sa Google. Daghang salamat. God bless.